Ang pagpangutana sa katungod ni Jesus. Mateo Kapitulo 21, 23-27. Misulod pag-usab si Jesus sa templo ug nagtudlo sa mga tawo. Didto may kadagkoan sa mga pari ug mga pangulo sa mga Hudyo nga miduol kanya ug nangutana, ansa ba ang imong katungod sa pagbuhat nining mga butanga dinhi sa templo? Kinsa ba ang naghatag kanimo nini nga katungod? Mitubag si Jesus kanila, mangutana usab ako kaninyo. Ug kon matubag ninyo kini, tubagan ko usab kamo kon ansa ang akong katungod sa pagbuhat nining mga butanga. Kang kinsa ba nagikan ang katungod ni Juan sa pagbautismo, sa Diyos ba o sa tawo? Naglalasay sila kon ansa ang ilang itubag. Mingon sila, kon moingon kita nga gikan sa Diyos, moingon siya, nganong wala ka mumuto o kang Juan. Apan kon moingon kita nga gikan sa tawo, delikado kita sa mga tawo kay nagatwo sila nga si Juan propeta sa Diyos. Busa mitubag sila kang Jesus, wala kami masayod. Anya mingon si Jesus kanila, kon mao kana dili ko usab ka musaltihan kon diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat nini.